Gipagawas na sa Special Investigation Task Group SITG ang hulagway sakyanan nga gigamit sa matulisan isip usa sa mga getaway vehicles. Human nila matulis ang duha ka tindahan ug alahas sa F. Calderon Street, Barangay Ermita, Siyudad Sugbo niadtong Huwebes sa buntag, Agosto 8, 2024. Ang sakyanan kay silver gray nga SUV adunay plate number DAB 5200. Nasuta nila nga ang mga sakyanan gigamit gyud sa matulisan pinaagi sa CCTV nga ilang nakuha doon sa nahitboan sa krimen. Human matod pas pagpanulis ni biyahe sa nagkalain-laing dapit syudad sa Sugbo ang sakyanan og niadto sab kini sa Talisay area ug mibalik sab sa Cebu City ug milabang sa Mantawi City. Wa isalikway sa SITG ang posibilidad nga giusab na ang plate number o bakaha ang itsura sa sakyanan. Nanawagan ang kapulisan sa publiko nga kung adunay mabantayan nga katingad-an nga kalihukan sa garahian o mga talyer nga ang request kay pag-usab sa mong sakyanan mo report dayon sa mga otoridad.